Police officer sa dakbayan sa Lapu-Lapu gibalhog human nanumbag og 19 anyos. Si Lea Capuyan sa report. Gibalhog na ang usa ka pulis sa Lapu-Lapu City human kini giakusahang nanumbag sa makadaghang higayon sa usa ka 19 anyos nga lalaki niadtong Lunes. Si PO1 Chodoro Pibida sa Lapu-Lapu City Police Office Public Safety Company giakusahang nisumbag sa ulo ug sa buko-buko sa batan-ong si Julito Wahing. Matod ni Wahing, nga gikan siya na misita sa iyang uyab sakay ang iyang motorsiklo ni atong Lunes sa gabii sa may sitio Turil diin gipahunong siya ni Pibida ug kalit nga gisumbag sa ulo sa katulong higayon ug kausa sa iyang buko-buko. Sigon sa biktima, nga gibuak pa sa pulis ang iyang helmet. Wala sa nagsulob og uniform si Pibida ni atong higayon na. Pagkahuman sa insidente, matod ni Wahing, nga gipalakaw dayon siya sa pulis. Si Pibida kinsa gidetain sa Lapu-Lapu City Police Office Substation sa Barangay Poblasyon, wala na muhatag sa iyang habig. Base sa blotter report, dili hubog si Pibida atol sa insidente. Ang pulis nagatubang karon og malicious mischief complaint. Lea Capuyan, Sunstar, Pilipinas.